Atong gitutukan karon ang Del Valle Hospital sa Ubay. Del Valle Memorial Hospital sa Ubay. Niadtong Sabado, atong gitanaw kay medyo nakakuha manggod ta og mga kining labing ulahi nga mga report man gud kabahin sa mga positive cases. Doon na manggoy history of admission in Del Valle Hospital, no? So ubay-ubay ni nga inig-trace namo sa contact tracing, appeal sa ilang history is a consultation or an admission sa Del Valle Memorial Hospital sa Ubay. Mao nga parte sa atong labing kusog nga pag-monitor and contact tracing, nahukman sa atong komitiba nga himuan og PCR swabbing ang tanan gyud nga mga kawani sa maong hospital, no? So everybody will be PCR swab. So I would like to report nga niadtong Sabado nakaswab kitag 122 ka mga kawani sa hospital sugod sa mga doktor, mga nurses, mga nurse attendants, mga utility personnel, tanan nga mga staff sa Del Valle Hospital atong i-PCR. We were able to swab last Saturday 122 ug karong adlaw atong gitiwas ang swabbing 200 ka mga kawani pang dugang ang atong gi-PCR swab. So this brings to a total of about 322 staff of Del Valle Hospital. Unya atong hulaton ang resulta sa PCR, tan-awon nato kung doon na ba kahay mga kawani sa maong hospital nga naghambin sa maong nga virus. So ato ning ipahibaw sa publiko nga we are doing our very best to eliminate, no, to erase any doubts kabahin sa estado sa maong hospital. Ug mausab kini atong gihimo sa tanan nga mga ospital dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. Ugma pohon, nagpatawag ta og tigom